Mayroon tayo sa tanan atong i-appeal ining mga intention sa atong mga pag-ampo. A Thanksgiving Mass for the good health and graces that we receive, offered by Maris and Ruel Uy. A Thanksgiving offering for EY family. Thanksgiving for the gift of life of Ruben Pahati and for the souls of Virginia, Manuel, Julieta, Joel, Jomer, Lucia, Eusebio, Lourdes, Ferry, Alberto, Uno, Elvira, Rosary, Mac, and all souls in purgatory from Bahati family. Misa para sa mga kala nila Leon, Romana, Eduardo, Jose, Dionisio, Erlinda, Era, Juliana, Celestino, ug sa tanang palag mo walay nakahinundo. Pamisa sa mga palag Nanday Rosalino, Tomas, Isabel, Macario, Roseto, Joselito, Crisente, Mateo, Catalina, Luisa, Felipe, Iluminada, Eduardo, Eufresina, Rudy, Marieta, Trinidad, Teresa, Alfonsa, Saturnina, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa mga kalag naghandong ug nakalimutan.
Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, gagugmas sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manang ninyo. May Pasko ka ng tanan, o ngayon sa dos na misa, at ng hotel, sa atong mga intensyon, ang mga ibasa kanina, at sa piapil, ang mga apektuhan sa linog, kanina lang, dito sa Manila, sa Batangas. Naunta ang Ginoo, ang mahal na Birhen, magprotektar o magkamping kanina. Mga igsoon, ang kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos nga Misa, mag-ilusol kita sa itong mga sala, mga kita pasaylo sa itong mga pinanggaon ng Panginoon. Kaluyan unta kita sa Dios nga mapagagamong sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa nahan.
Kristo imong gibuhat ang tao sa paging katingalahan, ug imong giuli ang iyang duog sa paging alabi nga katingalahan. Itugod nga makaambit kami sa pagka-Diyos ni Kristo, nga miambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pagkatahong sa mga tiil, ni adtong nilakas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalitan, ug pagsangyaw sa kaluwasan. Ug mingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naningit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipan, kay nakita ngayon nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nangunod nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom, at ubangan sa kanasuran ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta sa makadaghan ug sa makalain-lain mga paagi. Apan niini katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang universo o gipili siya aron managtiya sa tanang butang. Naglarawan siya sa imaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kaniliya sa Dios. Siya mao'y nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Nilingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ang anak gihimog labaw pa kaysa mga anghel. Ingon, naghatakan na sa Dios ug ngalan nga mahalangdon nahalangdon pa kay sa ngalan sa mga anghel. Kay wala pa gayon moingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw na imo ang akong amahan. Nimingon ang Dios, ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganay anak nganhi sa kalibutan, niingon usab siya. Kinahanglan mosimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumalan sa Juan. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga mga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kanithit ug wala makabuntog niini ang kanithit. Mao kini ang matuod nga
nagpahayag nga moanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala maila kaniya. Nianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala siya mudawat, wala sila mudawat kaniya. Ginoon may bidawat kung mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang kahimaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga buktong anak sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malipayong Pasko kanatong tanan. Kanang kusog-kusog yun, Merry Christmas. Okay? So, ligin na mo sa inyong kapad niyo na ay kalimot pinaskuhan na. Kapad mo yun. Okay. Pagpulbaan mo noon. Okay. Kaya karoon namin ka-birthday. Birthday ba ni Jesus? At yung kantahan mo happy birthday. Diba? Okay, sige. Pwede mo nindog ta? Mga exercise mo. Okay. Pagkanindot, no? Humana to ang atong ordinaryo, no? Itakaan ka na ko kayong grasya sa Ginoo, makasinati o tinutanay niya kong Pasko, bisan hindi panahon sa pandemya. Siguro mo, tanaw kayo ko sa mga sakristan, labi na karoon, no? Mahay mas ka. Nindot kayo pamit mamatio, no? Tanaw mo sila. Napay atong choir, bilig kayo ng manganta, daghang gasa. Okay, bago dagan sa nahitabo sa mga pamilya diri. No? Kaya ang Ginoo ni Anhiman. Ang pulong sa Ginoo para sa Santo sa Ebanghelyo, nagpakatawan. O kining mga pulong na tumadunggan kay gikan man sa Dios, mahimo na siyang realidad sa atong kinabuhi o sa atong mga pamilya. Pagkalindot tungod sa Pasko, na nakitay bagong kinabuhi na puno sa kalipay. Nindot kayo ang imahe, no? Labi na kagabi, i-highlight na to ang Belen. Kaya nga naman ang Belen, si San Francisco sa Assisi, mo'y nagbugna niya ng Belen. Hindi pa hinumduman kita na ang atong Ginoo tungod sa dako kayong gugma, iyang gikalimtan ng iyang pagkadiyos, nahimo siyang pareho ka nato. No? Ang sa kapilo, dyan ingon siya, kung saan kuno nato ipindi, no? or i-compare ang pagkatao sa atong Ginoo. Ura kuno nag-ikaw, ako, tao, niya naluoy ko sa mga iro, ngayon kung sige, mahimo na lang kong iro. Sundan ka na, no? Paubos ka maayo, ang maon ni may tabo. Ang pulong na dito kauban sa Diyos Amahan na himong tao. Kunya kining pulong, no? Nindot kayo siya. Kay baby. Itang tanan, ganahan kayo o baby. Tinood? No, maaga na tanaw kayo ni tatay dito sa Rio ay nahihindot kayo mga image niya na yung tatay na nag-ana sa yung bata. Hindi ayaw ninyo. No? Mura-mura na sila. O si San Jose, o si Maria, o si Jesus. No? Okay. Pagkanindot sa imahe. Nga naman ang Ginoo
nahimong baby, nahimong bata. Kaya gitudlo ka nato na naa sa mga bata ang tinudanay na kalipay. Kaya kang makatunan sa image sa Belén. Indot kayo na atong hinumduman ka sa Belén, ang pinakasentro diha sa Belén. Sa unsa pakadagan yung utang ng mga figurines. Pero ang pinakasentro si Jesus, ang baby Jesus. Nindot siya nga itong pamalandulan kay usahay ang kalibutan, ikalimtan na si Jesus dahil ang hinungdan nining panahon sa Pasko. Jesus is the reason for the season. Dili si Santa Claus, dili si Christmas party, dili si pinsa pa nga atong usahay ka ipalabi. Kung Belén, kahinumdum kita karon, Christmas, Christ, and then M-A-S, with Christ, men are saved. Itang tanan maluwas, tungod kang Jesus. So, muna gusto na kong ihatag, no, na pagtulunan. Maunta, kanunay na ito i-focus na si Jesus ang sentro. O ganinin sila, kung gusto nyo kang tinutanay na magmalipayon, kinahanglan i-order ni mo ang inyong kinabuhi sa tanang mong pangabutang, kung kini makalipay ba, J-O-Y. Order, joy. Kinahanglan pangutanon ni mo malipay kaya si J, Jesus, kung ako ning buhaton. My first, ikaduha, malipay kaya ang O, others, sa akong pagbabaton. Kung iulahin na ang malipay kaya ang you, ako. Hindi sa kalibutan, baliman. Malipay ka, pero kita mo ay pinaka-priority. No? O ginagubuhat ko sa punsay buhaton na ito, ay ako, malipay ko. Pero nindot kayo ng misteryo sa Pasko, baligay. Ako pagutanon, malipay kaya sa Jesus, malipay kaya ang akong kaigsuunan, kaya malipay niyo sa Jesus, o ako mga kaigsuunan, sigurado kong natinutaday na kalipay ang akong madawal. Okay? Example, mainom ko, akong kalipay, pero ang nasa akong kauban sa balay, mga silingan, mas hindi malipay, kaya minagmahubog na ako. Diba? Ngayon sabi mo yung tabo, pili, tinudanay na kalipay. Kaya ugma, kasi anak na sakit, buol na po. Kalipay, sige na namunta na si Jesus, others, and you mag-order. Ang last na mensahe, ikaw kung nagabay ng tulog, no? Kaya po po, marang stress na po nakatulog sa video no? Mas kung kinantaway yung dito, Pasko man, sige na lang. Okay? So, duka-duka yung ngayon niya kumato, ang gulit pa doon sa argaw. Okay, ang last na mensahe is about sa mga regalo. Kung may birthday, ang birthday celebrant normally mo yung hatag, mo yung makadawat o regalo, di ba? Nindot kayo sa settings sa kapamilya. Christmas night, ingon na dahil si mami at sa daddy, sige ako nang kabihan ng atong mga gifts na nasa ilalong sa Christmas tree. Sus, lipahay sa tanan, dawanan, niya. Pero may isa kabata, 8-year-old, ang gihatag niya si mami ni daddy niya, murag car, ganit ka naman sa inyo na nasakyanan mo, pwede mo sakay siya, yung magtuyok-tuyok, muna to pa, lipay kayo ang bata, tuyok-tuyok din na sa ilang salang. Karoon nakaambo ang bata, nidungol siya sa Belén. Kita siya. Si Jesus, may na-birthday. Una to, nidungol siya siyang mami, ug niyon, mami, mangutan ako mami. Nga naman, nagdili man ta na birthday, naman ko'y regalo na gil. Di man ta na birthday, nga nung kita may nairigalo. Si Jesus, asa man regalo niya, mami? Kaya mo, ang nanay ng tatay, hindi ito mo. Kanya, kaya mo, sekreto, gibuhat sa bata, cute tayo. Yan, gikuha ang baby Jesus sa Belén. Yan, di pa sakay sa bayo sa iyahang luwaan. Gituyok-tuyok mo yun siya mo, na yung birthday gift ng Jesus. Pagkanindo, no? Bata, matulog ka na sa sakto na pamaagi. Pero kamo, malipay kayo, kaya mo gano'n na aman gift para ng Jesus.
tanaw niya sa tuo. Diba? Jesus, others, and you. Akong ginatungginan na kini mga regalo niya gidala diri para kang Jesus. Pero dili man si Baby Jesus ang mudawat niya na ang mga tao na naginahanglan kung asa si Jesus sa nagpuyok kanina. Gulahan kita na kita makahatag o dapong gasa sa usa ka Ginoo na nagkapakatao na karong adlaw ang birthday. Usana sa akong mensahe. Napagilain ng mensahe. Nga ang Pasko, si Jesus unta, maoy makadawat o gasa. Pero lahi ang Ginoo, kaya ang birthday siya, muhatag ka na o gasa. Kung sa man iyang gasa ka na to, kalinaw, kalipay, na aral sa kasing-kasing, magpuyok din. Nindot ayaw ako masinati. Kay mo, gabi iba. Okay lang yung tastasyon ng ito tayo. Na isa mong ka-istorya, nga Pasko, ang Diyos amahan sa langit, ingon siya siya mga anghel, dali na po mga anghel. Nga, nanukol siya, ingon na lang ang Diyos amahan. At tungo sa kalibutan, pangita mo dito, unsa inyong mahimong ihatag na regalo kang Baby Jesus. Kay birthday niya karon. O natulog pa dayon ang mga anghel. Iabot sila sa Roma, sa Vatican. Nakakita sila ni Pope Francis na nagmisa. High-tech yung cellphone, pak! Kuha na yun, videohan, o nilupad pa doon sa langit. Pag doon dito sa langit, ngayon pag-ani yung Diyos mahal. Oh, okay. Pero pag abot sa amin, yung ng Diyos mahal, di na kayo. Malipay ka lang akong anak, pero dilig-dig grabe na kalipay. Pangita ko maglain. Lupad na sila. Lupad, sus. Adto siya sa usa ka lugar, nga naigigbahin mo, dako kayong simbahan, pero di ka magkadakuha. Iyang pipicturan na sa, bibigyan pagbalik dito sa langit, yung samahan. Out. Daghan mga hindi pabuhat ng mga simbahan dito sa Europe, pero wala kayo manimba. Hindot kayo silang simbahan, pero wala manimba. Ingon ang Ginoo, mga Diyos samahan, balik mo dito, balik. So sa pagpamalik nila, nabot dito sa sila sa Pilipinas, lupad-lupad nila, niabot pag yun sa Cebu. Karong dugay lupad-lupad, nakikita, no, medyo gabi pa man. No? Nakita, dito pag yun sa Mindanao. Nakaibaw na din mo, gasa pa doon. Karong lupad-lupad sila. Ang nahitabo, nakakita ang anghel dito sa Luyo, samtang ang mga tao nagtipon sa ilang sulod-susod sa covered food. May duha ka tao, usa ka sulod puti, ug usa sila naglingkod sa ikmuranan. Ug nakit-an tungod sa hayag sa suga, nakit-an sa anghel na nahitulog sa iyang mata. Luha. Kaya sa gibuhat sa anghel, gisawod niya ang luha. Ug iya na yung dilupad din siya, ug itidala sa Diyos sa mahal. Ug ringon ang Diyos sa mahal, kini mo inindot kay gasa para sa akong anak. Simbolo kini sa usa ka tatay, sa usa ka nanay, sa usa ka tao na gusto niyang makasinati sa pagsaylo sa akong anak. Kanindot no? Inanaw ang atong Ginoo. Malipay siya kung ang atong kasing-kasing atong ihatag kanina. Ug ang iyang ihatag ka na to, kalinaw, kalipay, mawala na'y katapusan. Dili lang karon, kundi hangtod sa kahangturan ng nagana. Amen. Paligo, manindro. Nagatuo kami sa usa ka Dios, sa namahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod na Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat ug kinaiya samahan. Tungod kaniya kanatong mga tao, alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit.
Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ika ni Maria nga ulay ug nahimo tao. Ang pwede muluhod, mo panitindo, atong iradir ang incarnation. Tungod kanato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay ang gilubong. Sa ikatulong kaadlaw na banhaw, isa kalarong matuman ang kasulatan. Isa ka siya sa langit ang nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Hanggang niyang hingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan sa anak, dungan sa Amahan sa anak, simba siya o himaya, o bisod ni pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami nga sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi na umaabot sa kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawhan, karong adlaw ang tanang utlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Pinaagi ni Jesus, ang anak ni Birheng Maria, ang pulong nga nagpakatao. Atong ihalad ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong mahigugmaong Amahan, ug miingon kita, Batang Jesus, kaluy kami. Alang sa santos nga simbahan sa Dios, nga magmalipayon kitang nasangyaw sa presensya sa Dios, nga ania sa atong taliwala, pinaagi sa iyang nagpakatawo nga anak. Mag-ampo kita sa Ginoo. Batang Jesus, kami Alang sa kalinaw sa tanang katawhan, nga makaila sila sa kahayag, kansang gahom, dili gayon mabuntog sa gahom sa kalingin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Batang Jesus, kami Alang sa mga masakiton nga nataktan niini COVID-19 nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Batang Jesus, kami Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa pagnahutay ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Batang Jesus, kami Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumon, Obispo, nga mabayaw na sa kadunggalan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Batang Jesus, kami Alang sa mga magtotoo nga mihalina, nga maangkon na nila ang kalinaw ug ang makaluwas nga gahom ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Batang Jesus, kami Ginoong Dios, diha sa kaputli ug gugma, ipakataw ni Maria ang bulahan, imong sulugoon ang imong anak. Dadon niya ang among mga pag-ampo nganha sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tunay ko
dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawataw Ginoo ning Pasko ang mga halad, aniya ang humpit nga pakigulit namo kanimo, ug ingon man ang among mga bugos sa pagsimba kanimo. Pinaagi ni Kristo, inyong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Mahal Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang David, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalamang pagkagihom nagpakanimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo o bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay punong nga pag-awi. Santos gyud ikaw Amahan, ug gidayeg ikaw sa mga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagakita kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan usa ka putling nga gasa ikahalat alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himuan kining mga balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulo nining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug miday. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo.
Sa samang paagi tapos ng panihapon ni buwan sa sakalis, di pasalamat kini mo pag-usap, mihatag nini nga to siya mga tinunan ug miinom. Dawata kini, ug Panginoon kamo nga tanan kaniini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kana. Kini ang misteryo sa pagto. Amahan, sa paghandog sa kamatayon, nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw, sa iyang pagkayag na sa langit. Kami andam sa pagsugad kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo, niining santos ubuhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymon ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kan sang kamatayon makataguli kanamo nganha kanimo. Itugod na kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria na inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol, sa mga martir, kag si San Jose, kag San Luis Maria sa Montfort, kag Beata Maria Luisa ni Jesus, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makadunayong pangalia nga kanimo. Itugod amahan nga kining among sakripisyo nga makapalihuli kanamo nganha sa atong panaghigalay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pig-una diha sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco nga among Santo Papa, si Jose nga among obispo ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingugig amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan, dugtungan diha sa kadait ang tanang mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuang moron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga nibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinhas makatagamtam kami sa kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon mag-ampog kita sa akong langit ng amahan, pinagi sa pag-ampog itudlo ka nato sa akong mga. Mangayo kami kanimo Ginoo, ay mo kaming luwason sa tanang kalutan ug tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw ni panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaot ni hilayon sa tanang kasabot. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang manunubos. Ginoong Jesucristo, nangiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawon ang mga sala, Ginoo, kundi yung pagsalig sa imong simbahan. Ug sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kaniusa. Ikaw nga buhi ug haling hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanulay mana kaninyo. Karon ipakita ta nga itong panaginip sunay, panagkait na natin.
Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, ulahan kitang gitawagan makaambit sa iyang pagtuo. Act of Spiritual Communion. Ako, Jesus, nagatuwa ko na ikaw anaang sa labing balaang sakramento. Inigugma ko ikaw loob sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sa milit-dilit ko man ikaw madawat nina sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Angkod ko ikaw sa mag-aniya ka uban ka na ko. Ukingpit kong iusa ang akong kaugalingon ng hangganin. Ayaw itugot na ako mahimulag kanino. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Siya ang naghatag kanamo sa kinabuhing Dios nun. Itugod nga siya usab ang muhatag kanamo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo Imperata, mahitungod sa hulga sa COVID-19. Diyos among Amahan, misangpit nga mikanimo niining panahon sa among panginahangan. Nga unta mapanaligdan mo kami patong niining hulga sa COVID-19 virus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Iyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga muna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakito, subay sa ilang katapos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudlong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Matagan unta sila sa imong Diyosnong langdaw. Nahaliyubo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkayuusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtawag sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari uban kanimo biya sa kayuusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Luis Maria Zamorco, Beata Maria Luisa de Jesus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kalihog giduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Dios kaayo nga walay kinutuban, nagawagtang sa kanhigit sa kalibutan, ug sa iyang pagpakatao na mahimayaon, nagdanag ining adlaw nga balaanon. Sa imon ang kangit-ngit nga inyo sa inyong mga daotang buhat, huwag tamon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag nga sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay, sa pagkatao niya nga makaluluwas. Magtugog unta kaninyo sa inyong kalipay, sa iyang kalipay, ug maghimo kaninyo nga magsangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nakapahimong tao, nagdugtong sa mga isayutan-on ngadto sa langit nun. Magpuno unta kaninyo sa mga gasa sa iyang kalinaw ug sa maayong kabubuton, ug maghimo nga mahipon kamo sa simbahan nga langit nun. Amen. Ug ang panalangin sa mga kapagawang nga Dios, sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, unsa dunta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Natapos na ang misa, dalo na to ang kalinaw ug ugma ni Kristo ug may Pasko.